95.3 FM. Ulang Corinto. 95.3. 90. 95.3. Sasyon FM, Adunay Kadaugan. Sasyon FM, Adunay Kadaugan. Sasyon FM, Adunay Kadaugan. Adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko.
Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Lain punta ka na itong tanan, Mengso, ang atong oras karon alas 4:56 na sa kadugtagon. Adlaw karon nga Sabado. Wow, Pitsados na sa November. Kumusta man atong kinabuhi, Mengso, na may pagkaguswan diha sa mga bulahaton para sa buhi nato nga Dios. Kanunay ba nato nga gipamalandungan mga igsoon ang pagkamaayo sa Ginoo kanato nga kanunay tanggiyatiman. Ano na itaniya na i-amo ba o kitagaan na kanunay maayong bantawas. Sa ngalan sa labing halangdon ka Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager Reverend K. Ryan Matasaon, ayan usap ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon, mahini sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Hindi kayo nagasukan mag-eksyonan sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ilapit na sa itong mga pinanggang mga follower of listener sa San FM 95.3 nga naka-upi na sa inyo ang mga radio. Ang ikan sa alas 3 mag-eksyonan sa glit alas 3 Gs nato gi-open ang FM radio dinis Kabukira. Ini mabugnaon na panahon dinis Kabukiran mag-eksyon kung walay uwan. Magtuo usap ang sin maigsoon, mas grabe pa hinoon kabugnaw basta walay ulan mga kaigsonan. Ako na ka dali yun kayo tayon ang mga sin diri sa Kabukiran, labi na kung mga sin lang nga mga ordinary tungkol sa kabugnaw o niya bugnaw yun maigsoon, labi na magabi ikipagtulo biya siyempre huwag kay kisami kurabek mas pusok mas tulo kaysa mag-ulan mga igsoon. Maraming salamat sa Ginoo, maayong buntag ka natong tanan sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod sa atong mga viewer mga kaigsunan. Si Sister Joan Binigay nga nasa Uman, matod pa niya mga kaigsunan nga yung ipasalamatan ng Ginoo tungkol sa pagkabuutan sa ilahang mga amo. Muna nga pinaagis mga pag-ampo mga igsoon, ano na gawin mga pinasay ang nangalagad sa Ginoo kaysa wala yun nangalagad. Amen ba? Ato pa nang ipamatunan mga igsoon base sa balang kasulatan, base sa pulong sa Dios na ato ka gitunan. Wala pa'y mga katauhan kani ato na nahimong pildiro. Kung imuhang basahon ang kasaysayan sa mga tao nga nagsalig sa pagkamaayos Ginoo, nagsalig sa gahom sa Ginoo, agad sila pasag, di ba? Ikaw o ako karon maigsoon sa may atong gisaligan. Kaya dinis kalibutan maigsoon kung ang tao adunay gisaligan, maastig man. Di ba? Ang ato karon nga topic nga ato nga pagatunan didli, unsa man ang didli, higala makapatay. Kung magdala ka didli weapon, takot yung gas gobyerno. Pero dili tanan nga gitawag og didli weapon nga dili makapatay. Makapatay magani ng PC. Ilo dagan kay napatay sa PC, daghang napatay sa hilo. Dili man na siya mapilong sa deadly weapon ang hilo. Pero mas grabe pa na, mas nabaw pa na sa deadly weapon. Mao nga kung wala Ginoo sa atong kinabuhi, bisan wala pa ka patya sa deadly weapon ka makapatay nga hinigiban. Daghang pamaagi sa pagpatay sa tao pag-unos sa iyang kaugalingon. Bisag dili pa o gamit o mga gamit nga makapatay sama sa konsilyo. Tanang gunting, pwede na siya matawag o deadly weapon, makapatay basta makahait na hinigiban. Armas.
mga irgan, nabilong na nasa gitawag mga deadly weapon. Pero ang hilo nabilong di ay na, kada dayang pisik, kada dayang bulayat sa taytayan, wala na. Mao ka ikaw ug ako, kung wala kay Ginoo. Wow. Makahuna-una ka, paghunos sa iyong kaugalingon. Pero kung dunay Ginoo, dili na mahitabo imo nang ampingan. Mao nga ang ato karon nga topic. Ang ato nga topic dinli makapatay. 85.3. Taon sa man ang makapatay mga igsoon, diha sa biblikal ang atong itun-an makapatay sa atong kala, makapatay sa atong espirituhanon nga kalihukan sa atong kinabuhi nga dinis kalibutan. Maunay wala kasabti ni iba ni atong mga panahon na sanglit giduol siya sa usa ka maninintal nga mausibiting. Ang atong hatagan og dako kayo nga pagtagan, ang atong karon nga tema, do not be afraid of those who kill the body. Ayaw kahadloki ang magapatay sa imuhang lawas. Hinunua kahadloki ang makapatay sa imong espiritu paingon dito sa impierno. Mao nga doon na tay pito ka mga hilisgutan, nga doon ay pito ka mga igsoon nga makapatay sa atong espiritu kining sala. What are the 7 deadly sins? Ato nirong hisutan kung unsa ni pito ka mga deadly sa pagpakasala kay mamatay man yun ang atong espirituhanon nga bahin kung ikaw o ako magpakasala ato bangas. Mauni bugat nga rason sikat sa atong ginikanan nganong nahinginlan si Iba o si Adan dito sa tanaman sa Eden nga nindot naman ilang kahimlan mag-ambot na mga iso. Labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pagbantay ka namo. Salamat o Diyos sa imong pagtipig. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanunay. Sa tibok ng kompanimalay o Diyos, ako kang ipasalamatan sa kompleto nga kaayuhan sa among ikatulong anak. Kaya ibig ihatag ang kompleto nga kaayuhan sa among gamay nga anak o Diyos. Bisan pa man sa tanan na mong makaigsunan, Lord, mao nga dapit, ikaw sa mga panalangin sa tanan mong kaigsunan, sa tulo na mong kamang anak, sa among ugangan, sa tanan na mong kaigsunan dapit sa Pilipigan, bisan pa man o Diyos, dapit sa kangkwe, Lord, ako mga pag-apo sa mga panimalay, sa mga ilig family, ikaw mga panalangin sa kinabuhi ni Brother Mario, Sister Roslyn, uban sa ilang mga anak. Bisan pa man sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, labi na usab sa ako kakapigas kinabuhi nga anak karon sa Saudi Arabia na sa ilang pagpahulay pagkatulog nining matahong nga kagabion karon sa mao nga dapit imo silang panalipdan ug tipigan kanunay sa imong pagkamaayo. Kanamo usab ni ining dapit sa Pilipinas o Dios sa among pagsikay-sikay o pagpaningkamot ni sa iyong kabuntagon apan among unahon pagpakaon ang among espirituhanon nga bahin binagi sa imong mga pulong mga mensahe aron niining mga dawa magiyahan ang among mga plano desisyon sa among kinabuhi. Iblis o Dios ang matag usa labaw sa tanan sa among nga pangulo sa Pilipinas, Lord, sa tanang mga senador, sa tanang mga gobernador, sa mga congressman, mga mayor o mga barangay captain, sa nagkalain-laing mga barangay sa kinatibukan sa Pilipinas, O Diyos. Labaw sa tanan sa umalabot nga piniliay ni 2025, Lord, kadin ang gugmang pakigait may magabugkos. Ang kalibay kalinaw, kanunay magapatik babaw ang pagsinapkanay kaslan. Salamat o Diyos, matagusa ka na mo adunay kagawasan kung sa may na among na butang sa among kasing-kasing una-una kadi gawas nun ang matagusa na mo iyan ka mga kinabuhi, Lord. Salamat o Diyos, ninitag na og dapit sa sayong kabuntagon iyan magkatag ka na mo samtang ako o Diyos magapaangkin sa imong mga pulong mga mensahe akong ipangay kanunay diya kanimo kaalam kay balugigan kanimo aron among masabtan ug yano na among masayran ang imong mga pulong mga mensahe niining mga tagna karon. Iblis ang patag usa karon nga naminaw sa Sign FM 95.3
Sa tanan nga nagasunod nining mga programa, ikaw o Diyos magapanalangin sa mata ko sa nilang kamakinabuhi. Labaw sa tanan sa nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa tibuok kalibutan, Lord, na magwas nining mao nga programa, Lord God. Nga diin ang among kinabuhi, adunay kausapan kabaguhan, ikan kanimo. Dili lamang sa among kaugalingon nga tinawhanon, kung dili ang among tinawhanon nga kaugalingon, among kini makontrade, kung among kini makigbatugan, kay mahimong kuyat kami mapakyas nini o Diyos. Salamat Amahan nga din ang imong Holy Spirit mo imulit ka na mo sa tanang panahon sa among makinabuhi. Aron kami maglakaw nga adunay giya kanimo. Aron kami maglakaw magkinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan, Lord, nga adunay pagkahandog nga kanimo kung pagtahod sa imong pagkadiyos Amahan. Salamat o Diyos, diniktak na walay rason nga kami o Diyos dili mo pasalamat, walay rason o Diyos dili kami mo himaya anak kanimo nining sa iyong kabuntagon nga imong gihatag kanamo Amahan. Dumog himaya nga nalagyod kanimo ang tanan, pinaagi lamang sa imong buktong anak o personal na mo nga manluluwas. Ang tanan mag-ingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo kay Soon sa tanan karon nag-watch sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Eti Managat from Davao City, Exxon. O sa tanan karon nga namin sa Sign FM 95.3 Kalinis Kabukiran sa Baay City, sa Kabukiran sa Tanay City, o sa Kabukiran sa Bayawan City. Unang ato ning i-discuss karon mga Exxon kung unsay angayan atong kahadlokan. Kani bang makapatay sa atong lawas o kani bang makapatay sa atong espiritu nga malaglag paingon sa impyerno. Idinis kalibutan mga Exxon ang kabalakan sa tao kini mang makapatay sa lawas. Kani mang walay ikapakaon sa lawas. Mao man gani bisan sa adlaw nga paras ino makaparna sa tao. Hello. Buhing testimony mo Exxon. Akong amigo mga kaisunan nga diha sa taga Pamplona usa ni sa kaalagad. Kaduna sa negosyo. Imagine nimo mawili man ang tawo kung mag-income ka og tag 40,000 ang adlaw halin sa imong grocery. Una nga sa panahon sa pagsimba, iyang kaparon niya, utangon niya. Ning abot ang panahon na bankrupt siya, kay gipahinumduman sa Ginoo na dili maayo kautangon ang adlaw nga para sa Ginoo. Ikaw o ako Exxon, gitagaan mo kung kagawasan, apan gahi usahay ang tawo babalakon manggon. Labi na doon na kay negosyo, doon na kay trabaho sa adlaw igtata para sa Ginoo, siyempre ang ipangayos Ginoo. Usara magani ka adlaw, di magani tagaabot ko sa kaadlaw, siyempre ilara may simba Sabado man Domingo. Depende sa adlaw nga imuha nga ipilit na makahatag kag panahon. Gawa sa laing mga nasod under control sa kikaingon ko na gawa sa mga OFW dili sa nato na sila i-judge nga wala man nila mahimaya ang Ginoo. Depende man na sa mga amo kung tugtan sila ng mga fellowship, depende sa area na ilang kitarabuan na bawal unya ang mga kasimbahan na sama nato pagtulungan. Atong hinumduman maigsuon, dili lamang sa simbahan nimo ma-worship ang Ginoo, kundi mismo sa imong nahimutangan karon sa imong panimalhay. Pwede nimong dahigon ang Dios bisan ikaw lang usa. Mao si Jesus bisan walay kauban siya niya sa mga panahon nga siya mag-inusara naa sa mga pinasahi nga mga pag-ampo ngadto sa iyang amahan nga mao ang Dios. Mao nga ang mga alagad sa Dios doon na sila mga sekreto nga gihimo nga wala kabalo ang mga kongregasyon, wala kabalo ang mga kaigsunan. Dili sayon nga mahimo kang pastor, dili sayon nga mahimo kang pastora, dili sayon nga mahimo kang leader sa kinatipukan sa simbahan. Amen ba? Mahimo kang adunay obligasyon sa katilingban. Mahimo kang adunay obligasyon sa mga eskwelahan as a leader. Mao nga sa imong kinabuhi dapat kanunay kang makigsuot ngadto sa Ginoo. Lord, kung sa may angay na kong buhaton,
aron mahimo kong apektibo nga gamiton diha sa imong atubangan. Wow. Una nga, kining atong programa sa sayong kabuntagon, ang imong pulong wilang parahan sa akong mga tiid o kahayag sa akong alagianan. Kay ang muhatag na to kahayag maurag yun ang mga mensahe sa Ginoo. Mga mensahe nga makahatag na to kadasig. Mga mensahe nga makakuha tag maayong pagtulunan sa kinabuhi mintras buhi pa ta dinhi sa silong sa langit. Ikaw o ako, kitang tanan na kinahanglan yun ini. Dili pwede mong i-exalt atong i-reject ang mga mensahe, mga pulong sa Ginoo samtang buhi pa ta. Kaya kung wala na ta din sa kalibutan, wala na'y panahon nga kita, ikaw o ako, magpag-o atubangan sa Ginoo. Humani ining kinabuhi katapusang hukom, mao ang pagsilot kung asan tayo butang, impierno bata o langit. Ato ning tunan o ato ning ipaabot ug unsay angayan natong kahadlukan dinhi sa kalibutan. Ang kawaladon ba? Ang balatian ba? Ang makapatay ba nga mga armas o mga deadly weapon nga makapatay sa imuhang pisikal? Or ang makapatay ang diha sa espiritu igsuon nga mao ang sala? Mao man ni wala kaagpasi ni iba ni ato mga panahona kay nasyak man si iba sa pagduol sa bitin, wa man siya kapangandam. Unya na inganyo man dahil siya sa tentasyon sa usa ka bitin. Naning-ingon ang bitin, dili ka na tinuod nga mamatay ka mo. Mao nga ang tao, doon ay maghulga nimo, nga patyon ka, mahanlok yun ang tao. Kung way Ginoo. Kung doon ay muhasi nimo, doon ay treat. Nga wa kay sala, anong kahadlokan man nimo, nga wa magkaysa. Gawas kung ikaw makasa. Diba? Si iba ay si Adan nakasala, sila na nangitag pamaagi nga nigsibat sila sa tanaman sa Eden. Wala na sila nagpaabot sa Dios. Nahadlok na sila human sa ilang pagpakasala. Mao nga dunay mga tao nga makasala, makakuha og kinabuhi, mahadlok yun na siya. Musibat yun na siya. Di na yun na pakita. Magtago-tago na og asa paingon mo tago. Og asa dapit ang kapadulngan. Kung ano na kay sala sa kalibutan, nga angayan kang presyohon bilanggoon, hadlok maginataw bilanggoon. Siyempre, kung makasala ka, kung magilty ka o pamatunan kang satan, kagulkol magyukag bilanggoan ka na may balaod. Natural man ang kay nakasala man ka. Mao nga diha sa balang kasulatan, even sa imong pamilya, kung nakasala, sala yun na. Dili pwedeng imong dipinsahan nga ang sala nahimong sakto. Magdanag man ang tao. Amen ba? Balaod is balaod. Kung unsa man ang balaod sa kalibutan ka-estrikto, unsa kaha ang balaod sa Ginoo, mas grabe ka-estrikto, mas grabe ang buhaton sa tao aron ka maka-angkon sa kinabuhi kadunay kasiguruhan nga makapuyok tas bag-ong langit o pagpuyok ka. Ato na ning basahon igsoon dinita mo kuha sa Mateo kapitulo 10 versikulo 28. Kaayaw kahadloki ang makapatay sa imuhang physical or lawas, kahadloki hinuon ang makapatay sa imuhang kalag espiritu paingon sa impyerno. Diya sa espirituhanon bahing doon natay pito ka mga angayang balantayan. Doon natin i-discuss mga kaisunan ining matahong nga kabuntagon, what are the 7 deadly sins? Kay mauman ay makapatay sa atong espirituhanong bahin kining sala. Ug manghinaot ko sa tanan nga naminaw sa FM radio, ato ning patalinghogan higala aron kitang tanan mahibalo kung unsa ni pito
ka mga deadly sins, 7 ka mga klaseng sala nga mawagtang gyud ka diya sa presensya sa Ginoo. Apil na ang atong kinaiyaon niya ani. Amen ba? Mao nga si Eva o si Adan, wala kun sila kabantay. Ano man, kung imo na siyang irason, tintal mato pastor. O niya aga tintal, bright man si Satanas. Nakita man ni Satanas nga huyang si Eva, ayay, mao may kiduol maigsuon. O niya sa pagkakita sa babae mga kaigsuonan, nindot man kanon, gibalauran bito sila sa Dios nga ayaw mo pagkaon bisan gani sa paghikap. Nangatarungan din ang bae ngadto ni Satanas sa usa ka bitin. Gitin-an mis Ginoo bisan pamangani sa paghikap ato narong basahon, pero atong unahon din is Mateo 10:28. Kay mao man ni atong topic. Pero mo abot tas 7 ka klaseng sala nga makapatay sa imuhang espirituhanon nga bahin igsoon. Dili tas deadly weapon mga igsoon nga makapatay sa atong lawas kay kitang tanan mga batay ra magita. Amen ba? Bisan gani mamatay ra magani ng taog gutomon, patay ra magpisi uska buok, patay ra maganing bakos, patay ra maganing bulay sa taytayan. Wala na nang kinahanglang deadly weapon nga makapatay. Pero naaman nas balaod nga ayaw mo pagdaladala anang usalan ng makapatay mga deadly weapon, sundang sanggot ug unsa pa diya kutsilyo mo nang anas tabuan tapok-tapok. Ipo sunday na kay son kay gidili man kutsap na. Unsa may imong tuyo dis tabuan sa tapok-tapok, magdaladala makaginigiban nga mangita di kag away. Di ba? Unsa man ay purpose? Ingon diri mga igsoon sa 28, tanawa na to. Mo ni atong padak-an mga igsoon. Ayaw ka mo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Na mas grabe ang makapatay sa kalag. Unsa may makapatay sa kalag? Sala. Maunay atong fokusan karon unsa ning 7 ka mga deadly sins nga makapatay sa kalag. Hello. Pero ang tao mabalakon kung doon na sa mga trait, doon na sa may mga hulga, siyempre kanang hulga naara na 50% matinuon og dili. Pero ayaw lang kumpiyansa. Kay ang daotang tao may igsoon kung doon na gunay plano, di man na mahimutang. Mahimatang ka na ka, nagdili makabuhat og daotan. Kadautan bina, di bina katulog. Hello. Magsiga na lamang ng una-una, maiso hangtod, maura po na magsakit. Ikaw nga gidumtan, ikaw nga kasilagan, wala man kagawa, makay gibuhat. Klarohon ra, kung wala kay gibuhat, sab. Pero na kay gibuhat, guilty ka, bisag Kristohanon pa ka, bisag pastor pa ka, bisag pastora pa ka, bisag founder pa ka sa usa ka grupo, leader ka sa simbahan, kay nakabuhat makagsala, hala ato ba nga ang sala? Dili kay imuharang hulipan, dili kay imuharang konsintehon, sala ba na? Di sala. Kay ang sala na tinuyuan, dat isala, dili na pwede. Nga ang sala tinuyuan na himong insakto, tinuyuan na nimo. Wala diyas balaod mga kaison, ipin gani sa balaod kung mangrip ka, bilanggo manggit ka. Nganong mangrip sab? Nganong mo patay sab? Nadili man na makaon ng tawo. Moingon ta mo action, masabtan lang sab nato, gipatay magani si Abel ni Cain. Nga manang iksuon sila. Imagine na to kanang patay, gira dito, gira diri, bisag asa. Nagpatay magani ng managsuon kani ato tungod maguna sa kasina. Kung sa atong kinabuhi maigsuon maunay maghari na to, wagoy kalinaw. Bisan sa ato apang nasod sa Pilipinas sa kinatibukan.
Pag-abot sa piniliay, bisan asa, mag-ilog og tinubuan, magdinaotay diri, dinaotay bisag asa, magpagawas. Puro gyud insakto, nabagoy magpapili, puro sayo, nga puro maguna sila insakto. Ikaw ug ako, ang imong lantawon, kanang dunay tinud-anay nga serbisyo. Dili nang istorya. Harita dire, magbalik ta sa atong tema. May salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlan nga kanunay gyud nagsunod sa atong nga programa. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, nasayod ang Dios sa inyong pagsakripisyo, sa inyong paghago. Munang kami maisuon nga kanunay nagpaabot og mga mensahe sa Ginoo, adlaw-adlaw mi nagsakripisyo sa para sa bulhaton sa Ginoo. Dili man pwede, dili ta mo sakripisyo, dili man pwede di ta magtuon kung unsay atong iwali sunod-sunod nga panahon. Ug wa tay kaalam gikas Ginoo, kaalam na gikas tawo, hinambog na lamang diigog ka, taga kaalam gikas Ginoo kung unsaon nimo pagbahig ang mga mensahe para sa kaayuhan sa matag usa. Unsay giingon diri, ayaw kamo kahanlok ni atong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Pero ang gikahadlokan kanunay sa taos kalibutan kining makapatay sa lawas. Unsa man ang makapatay sa lawas, dili lamang deadly weapon kun dili kagutom, kawalan-on, mga buta nga imong gipangandoy nga mohatag Hinuon nimo kasamo. Nga bisan dili kaya sa imong kapasidad, hala sige hala. Hantod Hinuon di naka-recover. Nganuman wala magpagiyas Ginoo. Wala maghulat sa eksaktong panahon nga iyan ang ihatag para nimo, para kanako, para kanatong tanan, kay madali-dalion man. Na ingon dire, kahadloki Hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o kalag dito sa impierno. Hinumduman nato, kalag rabag og lawas. Pero ang diskusyon mga kaigsunan, una, ayaw ninyo kahadloki ang makapatay sa lawas. Only lawas lang mapatay sa deadly weapon. Pero sa kalag, dili makapatay ang deadly weapon. Pero ang Dios, doble. Tanan, lawas nimo. Maumangani nga dunay mga tao nga magsakit o kanser, milagros Ginoo, ayohonas Ginoo. Kay naiplano ang Ginoo ni anang tawo. Tawhana. Siyempre iyang giampingan imong kalag og espiritu ug ang imong kinatibukan. Pwede niyang i-renovate ang imong lawas. Maumangani ng mga doktor nga magtinga na ng pasyente, moingon na lang yan sa tagtungon, Sir, ma'am, milagro na lang Diyos Ginoo aning mo buhi ning inyong pasyente. Ganuman mismo ang doktor nakabalo na nga gamhanan ang Diyos. Uldo, ang ilang pag-eskwela, ilang giistadihan kutob lamang sa ilang makaya. Pero sa katapusang gutlo sa kinabuhi, dili ko na sila kadugang usa ka minuto sa kinabuhi sa tao. Ang Dios lang, tanawa na ko, usa ka bersikulo pukat na sa tao. Sa gikaingon ko na usa ka bersikulo nga imuhang i-adapt sa imong kinabuhi, dako na kay nagkahimuan mga kaigsunan. Dako na kaayo ng pabor sa imong kinabuhi nga makabalo ka sa kinabuhi sa usa ka bersikulo lamang. Pero usa ka bersikulo hangtod karon wa paguna mabuhat sa tanang mga tao. Kanang unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong kay kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Kanunay ra gyud nang gimemorize, utob lang sa dila ug sa baba, pero sa tinud-anay nga realidad nga buhat wala yun na matuman sa tao. Gawas kung ikaw ug ako magpatudlo sa pulong sa Ginoo, mabuhat yun na nimo isa. Musakripisyo man ka. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imogen Candelario nagwas karon sa KSA, o sa kinabuhi ni Brother Pap Zilon Mengito Garcis. Kumusta man ang inyong matag usa ka mga kinabuhi?
Tanaw na ko, balik basa maison. Usa ko mo adto sa kinabuhi sa managtiayon nga si Eva o si Adan ug unsay pasalig sa bitin. Nga niingon ang bitin, dili na tinuod mamatay ka mo. Wow! Kini ba mga igsoon pasalig ni Satanas? Perte kung pagka watsin ang guha. Nakabalo man si Satanas mga igsoon, nakabalo magbitin. Yang man si Eva, dali mang maibog. Dali mang makras, makakitag gwapo. Hello, masyak. Love at first sight. Otro po ng mga babae, lalaki, maigsoon. Basing niingon mo, makaingon mo nga, unfair man is pastor. Bahir may di pasanginlan, wak may lapot laki. Bahir laki, pareha na. Love at first sight, tumitubok agad yung mga puso. Wow. Balik tas ato ang ibasa. Ayaw ka mo kahadlog ni atong mo patay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Wow. Pero ang Dios, tanawara, ingon nire. Kahadlok Hinoon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas, dili lang kay makapatay, laglag pag yun. Natanawara. Ang deadly weapon mo patay ra mas imong pisikal nga bahin. Dahil ang imong pisikal nga bahin ilubong ra man as minteryo ug mamatay gud ka. Pero ang Dios laglagon ra bagyon. Di ra bagyon patyon, laglag ra bagyon. Lahi ra bagyon ng laglag o kanang patay. Amen ba? Unsa di dire? Kahadlok Hinoon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas, tanawa, lawas o kalag asa dito sa imperno na. Mao nga si Eva o si Adan, wala to sila kabantay sa mga pasalig sa usa ka bitin. Kay ning dipinsa man ang bitin, kay nakabalo man ang bitin sa mga katawhan nga madali ra mainganyo, mailidgon. Human kaibog, sunod problema, problema dire, problema dito, kay naibog. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Annabel Rubiti. Kumusta mo Sister Annabel? Diya sa inyo hang nahimutangan karon asa mo nagwas daaba mo diya sa tanay og naaba mo sa inyo hang panimalay. Tanawa na gud pasalig ni bitin o niya usa ta mo adto sa ato nga kinatibuk-an nga diskusyon kining what are the 7 deadly sins. Kay mao man mo patay sa atong kalag ug espiritu paingon sa impierno. Kay ang deadly weapon dinis kalibutan, armas, kutsilyo, hunting, pinote, samurai, buon sa padya. Human sa kamatayon sa imuhang pisikal, ilubong ra makas minteryo. Pero ang Dios kalag og espiritu maunay laglagon. Asa may imong kahadlokan? Mao manggani ang taw mabalakon kanunay usay kanon karon usay kanon ugma. Dili makahuna-una sa pagkamaayos Ginoo nga adlaw o gabi gihatagan tag gininhawa og kusog. At kaning basahon be sa kinabuhi ni Eva o ni Adan. Tanawa ra gud ang pasalig sa bitin. Ingon diris bitin o. Mingingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Na pero ang Biblia maigsuon ayaw kahadloki ang makapatay sa imuhang lawas, kahadloki Hinoon ninyo ang Dios nga mo'y makapatay sa inyong mga kalag o makalaglag sa inyong espiritu ngadto sa impierno. Kung di ko ta mahadlok si Ginoo maigsuon, naarag na sa tawa, nagutay sa mahimo. Ang among obligasyon diri ang pagpaambit, pagpaabot sa mensahe Ginoo aron ikaw ug ako kitang tanan adunay kahibalo unsaon ato paggamit sa ato ang panahon dinis kalibutan. Amen ba? Ingon dire, tanaw ra goning pasalig aning bitin ay. Niingon ang bitin dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti ka na sa Dios. Natanawa nakaila mangani ang bitin sa Dios. Kitap akahamay soon. Kaninyo kay nasayod man good na kanang pulong nga good maigsuon salabton be na. Kay nasayod man good siya nga kun mukaon kamo niini. Wow,
maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniyang nga nasaid unsay maayo ug unsay daotan. Dinhi nagsugod ang pagkaintiri sa usa ka babay nga mao si Eva. Dinhi nakahuna-huna siya dito sa ug amo ning buhaton mahisama kami sa Dios. Interes. Kung ang tao ma-interes sa usa ka butang, di guna katulog. Di sab na mahimutang mag-alindasa. Unang sa atong kinabuhi dapat magpagiyatas Ginoo. Aron ang tanan natong plano ug ang tanan natong desisyon dili na maoy modala sa atong kapindihan, sa atong kalisod, sa atong kawalan-on, sa atong kakabos, kundi ang atong una-una masintro sa pagkamahayos Ginoo. Amen ba? Maunay angayang ibutang sa atong kasing-kasig una-una. Human ni atong tanan si Eva o si Adan, tanawa ragon ang nahimo ni Eva. Sa pagkakita niya, dinha siya mingsamot gyud sa ka-interes. Plus, una pang giingon sa bitin, dili ka na tinuon. Nga mamatay ka mo, diha nga senaryo sa pinulungan sa bitin, naka-intriga sa usa ka tawo nga mao si Eva. Ingon diri sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon, diha na nagsugod ang grabe nga tentasyon sa usa ka tawo nga nakasala gyud si Eva. Na-interes man siya sa pagkakita niya sa usa ka bunga nga naghatod nila og kalisod. Nabuhat yun ni Eva. Ingon mas Eva, wow! Napawaw man si Eva ani. Ingon din, kaayo, laming kanon ang bunga ni ini ug makapahimo kaniyang maalamon. Ma-interes magyud ang tao. Mikuha siya sa bunga o gikaon niya, kini unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usa. Dito nagsugod ang grabing rason sa tao. Doon na daghang mga interview, munang dunay mga makasala, makapatay, daghang kay mga interview. Kinsay gapatay, asang iryaha, kinsay witness, unsay gigamit nga deadly weapon, kinsang tawhana, unsay address, tanan interview na human sa sala nilang Eva o ni Adan. Mao nga kun ang tao makasala, budiping sa guna adto sa husgado, maupay wa pay klaro maunay budaog. Amen ba? Tungod sa kwarta. Ang abogado po, ang attorney sab nga ning nag-interes sab nga badato og samot sa iyang pagkaabogado, ayay ning daog sa kaso hangtod na absilto ang nakasala, ang namatay makaluluoy kawalay kwarta. Dinis kalibutan unfair, pero ato bangas Ginoo dili unfair, kay hustisya siyang mukom sa kalag ug lawas ug espiritu paingon sa imperno. Ingon diri sa city, pagkahuman gayo dilag kaon na abli ang ilang salabutan, sakto gyud ang bitin. Peti yung sa tuwa, naabli. Pero dunay pero, pagkaabli silang salabutan, sila mo'y naulaw silang gibuhat. Munang dunay makasala, sa pagbuhat anak, wala na mag-una-una nga sa pagkahuman sa ilang pagbuhat, dili sila maulawan. Ang giuna-una nila, nga matablaw sila sa ilahang ginhawa. Matablaw sila sa ilang kaibog. Madiskas bagyo nato ni karon, kabahin sa kaibog, kining kaulag, kay apil man na sa 7 kasala. Ug asan dapita nga area sa atong diskasyon karon maigsoon. Maunay nahitabo, munay mahitabo sa banag asawa kining kaulag. Mangibog-gibog sa silingan, mangibog sa asawa
sabana sa uban. Hangtod nga bungkag ang mga anak, makaluluoy mga batang gagmay, perte pang daghanag mga anak. Tinuod dili. Tinuod na, bisag dili pa mo moingong dili tinuod. Kay maunay mahitabo sa kinatibuk-an sa kalibutan kung wala gyud kay Ginoo nga maghari sa imong kasing-kasing una-una. Dali ra kay kang pagbuhat og sala, labi ng kaulag. Apan maghatod na og kaalautan sa imong espiritu paingon sa impierno. Ingon dire, pagkahuman gayud nila kaon naabli ang ilang salabutan og nakita nila ang hubo di ay sila tan-awa ra guna. Diba sila ra po'y naulaw sa ilang gibuhat? Munang mga taong magbuhat og dili mao, ini kahuman maura po'y maulaw. Moingon po ta maison. Oh, kana po pastor og naay ulaw. Awa po tayo mahimo kung wala po'y ulaw. Ilasab na. Ingon diri busa naghimo silang mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy igira aron itabon sa ilahang lawas. Sa pagkasalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoo nga naglakaw-lakaw sa tanaman, busa mintago sila sa kakahuyan. Sila nagoy nangitag paagi. Eh naulaw naman sila. Anong naulaw sila? Nagpadala sila sa istorya. Dinis kalibutan karon mas daghan pang manindot nga mo istorya aron ikaw ug ako mabiktima. Apan tugad bida glory. Kung naay presensya sa Ginoo, naay mensahe sa Ginoo, dili ka mahitabong madali-dalion sa imong desisyon. Pag-agad sa insaktong panahon, pag-agad sa insaktong oras nga ipahimutang ipahaluna ka sa tong langit ng Amahan nga mao ang Dios, kay siya ang nasayon sa imong kaugmaon, sa imong kainabuhi, sa imong sitwasyon dinhi sa kalibutan nga ato karon nga gibuy-an. Ato ning i-discuss kining ito ka mga sala nga makapatay sa atong kalag og espiritu nga paingon gayud sa impierno. Ibutang sa atong hunauna higala unsa ning what are the 7 deadly sins nga mo'y muhatod kanatog kaalautan, muhatod kanatog way kana diha sa pagsimba, diha sa espirituhanon nga bahin, diha sa paghatag og panahon para sa Ginoo, mga kaigsunan. Dili lang pwede nga moingon ta unaha pagpangita ang gingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kining tanang mga butang idagadugang ra kanilyo. Bisag kada adlaw pa na nimo memorization, apan wala gani na nimo buhata ang paras Ginoo, dili guna magsilbi sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Kay ang atong pag-alagad ang pagsimbas Ginoo nagkinahanglan nag-oras, nagkinahanglan nagsakripisyo nga ang imong kinabuhi dapat disiplinahon nimo para sa buluhaton sa Ginoo. Amen ba? Mao kining atong programa sa sayong kabuntagon, even ang among pisikal nga bahin. Doon na may kinahanglan sa among kaugalingon, apan among gihatagag og panahon og pagpaningkamot uban ang tabang sa Dios. Nga dili nato mahimo nga matalikdan ang katungdanan og obligasyon diha sa pagpaambit aron ikaw ug ako kitang tanan matudloan diha sa mensahe sa atong Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Una mga igsoon, unsa ning pito? Unsa ning pito mga kaigsuonan? Kasina. Number 1, kasina. Ikaduha maigsoon kining kakusog nga mukaon. Ikatulo kining kaulag. Ikaupat kining garbo. Ikalima katapul. Ikaunom kahakog. Kanang tapulan hakog ra ba na? Ikapito las kining kaligot-got. Mao man ay bugat sa tawo. Mao ni atong i-discuss karon. Kining pito kasala sa tawo
ug di gani ka katalikod bisan usa ani maunay muangin sa unom nimo ka mga pagkamaayo. Una maigsoon, envy in English. Ikaduha, gluttony, kanang kusog pang mukaon sige kaon. Ikatulo, lust, kaulag. Ikaupat, garbo, pride. Wow, kining garbo ra ba maura ba nay maghari sa tao? Maura po nay usa nimong makadaot sa imong pagkakristohanon. Ikalima, slots, katapol. Ikaunom, greed, kahako. Ikapito, wrath, kasilag ba? Kanang kasilag, kanang ikapito maigsoon, bisag mga Kristohano masilag ka na mag-insomnia gyud ta. Una na tong i-discuss kining sina, kanang kaigi ba? Ingon ang Santiago kapitulo 3 bersikulo 16. Hataga nato ni tanang bersikulo aron ikaw ug ako makabalo sa angay nimong buhaton human ni ining mensaya. Ikaw na'y magdesisyon sa pito ka mga sala nga angay nimong kwaon sa imong kinabuhi. Kay kung dili gani nimong matangtang igsoon, di gyud ta kapasar. Hello, kung doon na pa'y magpabilin aning usa, labi na ng kining kaulag, kining kasoko, kalagot, kaligot-got, labaw ning kasina, garbo. Bisan usaan ni dili nimo matangtang, magpabilin ra gyud nimo ni bisan Kristohano na ka. Hilaw ra gyud tang pagka-Kristohano natubangan sa Dios. Mao nay klaro. Una maigsoon, unsay una nato? Number 1, envy, kasina. Kaigi ba? Ingon ang Santiago kapitulo 3 bersikulo 16. Naamoy Biblia diha. Ato ning masimasihon o i-discuss ang matag usa ni ini maigsoon. Gikas number 1 hangtod sa number 7. Ingon ang Santiago kapitulo 3 bersikulo 16. Ingon dire ang 16, diin anaa ang kasina. Tanawa ra na kasina, introduction pa lamang kaning kasina bukat ra paginas tao. Dili ka kakita-kitag butang sa imong isikataw, masina sab ka mo palit bisa ka. Bisag dili nimo kaya. Hello, bato-bato sa langit, daghang maigo. Nining mensahe karon. Pero kung imo ning ikinabuhi, maghatod nimo ni kadaugan, kabaguhan, labaw sa tanan sa imong kinabuhi dinis kalibutan. Pero di gani ta magpadisiplina sa mensahe Ginoo, wa na sabtay mahimo. Ang among obligasyon mao ang pagtudlo, mao ang pagpaambit, mao ang pag-explain, pagpaabot sa matag usa kung unsay angay natong buhaton diha sa atubangan sa Dios aron ang atong kalag ug espiritu sigurado pagbalik sa atong Ginoo. Amen ba? Unsay giingon dire? Santiago kapitulo 3 bersikulo 16. Ingon ang mensahe, diin anaa ang kasina, ang pagkapaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang na. Mao nay lisod. Kanang una-una nga kanunay rang naguna-una sa kaugalingon lamang. Una anang rason kining kasina. Diin anaa ang kasina o ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang ana usab ang kasamo. Siyempre masamok magyud ka. Nakabalo na makang dili na imo kaya ang kasinak-sina. Di masamok hasta imong pamilya. Mahayan ka mo ingon man ay. Nganong galang-alang magod ka. Di ba? Kasamok. O ang tanang matang sa daotang buhat. Apila na. Tanang matang sa daotang mga buhat. Ikaduha, unsa man ni gluttony, gluttony, kakusog mukaon. Pinirabang mga tapulan, mga igsoon, pinirabang kusog ang mukaon. Ingon ang panultihon, aritas panultihon, kapitulo 23, bersikulo 2. Kini kakusog nga mukaon, mga igsoon, mausap na ibalantayan. Ay kinirabang dili kay tarabahoso, mag-atang ramanas kaldero.
Nya magsige ragdula unya anang cellphone, mao pay mangisog sini ni papag ni mama. Asa man anak kanilong agya pa. Nana kanilong agya ma, kini mga batan-on karon mao nay balantayan karon. Munang makaluluoy dili lang mga ginikanan makaluluoy, ang kanang mga batan-on karon mao na sila pinaka makaluluoy. Kay way nakatuon nga trabaho. Ikaw nga ginikanan nga naas pangidaron karon. Nga nakasinati sa kalisod kaniadto, ikaw mo'y maluoy sa imong mga anak kung dili na nimo tudloan sa insaktong pagtudlo karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Florabel Vabs nagwas usab sa atong programa karon. Tinuod na guna. Unang duna ko'y mga kaila nga proparihan ako sa pangidaron nga naanay mga pamilya sab na may mga anak sa lisura gyud kay tudloan ni mga anak karon. Listen man gud kun walay mensahe Ginoo, mas grabe ka garboso ning mga anak karon. Maglantaw ra na sa ilang kaugalingon nga dili sila sa magpapiri sa ilang mga classmate. Hello. Nga dapat sila kanunay silang taas nga kahimtang bahalag makaluluntuwa taw ni papag ni mama munas ginawa. Pero hinumduman na to kung wala na yung mga ginikanan ang mga kabataan karon diha na sila magkatugkan ug unsa kapait unya. Kawa sila nakatuunan bisan sa kusina na lamang. Ingon ang panultihon, kining kakusog nga mukaon. Mao man na sala gyapon na mga igsoon. Igahuna-huna ra ka siging kakaon mga igsoon pero wa gani kay gibuhat. Ingon ang 23 bersikulo 2 sa panultihon. Una nga gikinahanglan atong tun-an ang pulong sa Ginoo aron ta magilihan kanunay niini. Ingon ang bersikulo sugdo nako ni sa bersikulo 1 ngadto sa 8 ato ning basahon tanan. Ingon diri iniglingkod mo aron pakigsalo sa usa ka dakong tawo. Itanom sa imong hunauna kung kinsa siya. Dili diya sa tanan mga igsoon nga inikaon nimo ang imong ikauban imurang pamilya. Doon ba yung mga sitwasyon igsoon nga imbitaron kag kumbira, imbitaron kag okasyon, imbitaron ka og kasal, mga activity sa eskwelahan or asa dapita ka imbitaron. Onya dunay mga dagkong tawo nga imong ikahalubilo, lahi sab na sila og sit up diha sa lamisa. Dili pareha nato diri sa bukid nga pwede ra kang maglingkod, magpungkalo og asa kadapit maka komportable. Lahi isab na sila, lahi isab nagginunitan sa kutsara. Babalaan magdukang dili ka kabalo mo gunit sa kutsara kun mo adto kag dagko nga mga okasyon, mga activities nga naas level nga mga professional. Lahi isab na sila og nilihukan. Matanawa ra gud. Iniglingkod mo aron pakigsalo sa usa ka dakong tawo. Itanong sa imong hunauna kung kinsa sila. Dapat naa kay respeto. Simple, wa ka kabalog si kinsa sila. Mao nga sa atong kinabuhi dinis kalibutan, dili pwede nga ang tanan imurang i-level. Hello. Dapat makabalog kang mosabot. Ingon ang 2, kung dako kagkaon, pungi ang imong kaugalingon na ingon ang Biblia kung dako kagkaon, pungi ang imong kaugalingon. Ingon ayan nagkaon ya, mabuktik ya ka. Kung dako kagkaon, pungi ang imong kaugalingon. Siyempre, maupay pagpamahaw, maupay pagpaniuto, nag-usap-usap na po si Tsirya, unsa pa niya. Unsa man na, extravagant man na sa imuhang kwarta. Na may oras sa para sa pagkaon. Ano man ay pagkalasis o sa kamo isna. Maupay pagpamahaw, nangapinasab. Wala na siya. Dapat kabalutang mo manid sa ato ang budget. Dili kay og daghan, halasab, hantod nangabaho po.
Muna ang mga tao, mga kaigsoon nga dunay kaalam kung unsa ang pagmanage sa pamilya, grabe na sila ka-stricto. Muingon na nga, o sige, walay problema, basta dili niya ninyo usok-usyan. Kanira bang mga tao, mga tapulan, kusog ra pa po kayo mo usok-usik. Mabalaan bina nimo sa ato nas kalanan. Hello, mo na realidad tinaod. Mo na realidad, dapat doon na tayo kaalam nga dili ordinaryong kaalam gikas Ginoo. Kung nako kagkaon, pugni ang imong kaugalingon. Ayaw pagdinalo sa imuhang pagkaon nga iyang gidulot kay tingali gibitik ka lamang niya. Na daghang mga tao aning sama kining dinalo. Hadlok kang mahutdan, hadlok kang makabsan. Magdinalo ka. 4. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Hello. Dapat ang atong pagpaningkamot sa kalibutan dili ka maugtas. Kay kung maugtas ka, aron ka makaapas sa imong giapas, diigod ka kaapas. Mag-ugtas na naman ka. Magamit ang imong kasing-kasing, ang imong emosyon, hangtod ang Ginoo pay imuhang bahayan. Ingon ka, Ginoo mo, panalangin ka nako. Ingon ka, Ginoo, nagampo man ko nimo. Ginoo na hinuoy imuhang pagkasadon. Ginoo na hinuoy ato ang pagkasadon. Nga sa atong sala, nga wa magani tanatuman sa sugo sa atong Ginoo. Pagka unfair nagsamot atubangan sa Dios. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato. Sa usa ka pamilo, mahimong mahanaw lamang ang imong salapi daw gitugkan kinig pako ug mulupad sa halayo sama sa usa ka agila. Na mawagtang ra gyud ay kanang imong kaabtangan karon, tanan nga naan imo karon, mahisama lang unya na sa agila kung maunay imong fokusan sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Versikulo 6, ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihi, ayay apil ni. Kay kanang mga tihik, mga igsoon, kwintador sabna. Muhatag man tingali na, naasab na'y pakaping pabalon, mas labaw pas ihatag. Muhatag nag pila ka porsyon maigsoon, pero kanang pamuy-buy anak, labaw pas ihatag. Kanang mga taong tihi. Na. Ayaw pagsalo pagkaon sa taong tihik, ayaw kahangol sa mga lami ang pagkaon nga iyang gidulot. Ana abay mga taong sa masam ni kinaiya. Ingon ang Biblia, ayaw pakigsalo ana. Bisag nindot pa ng pagkaon. Kay iniktalikod ana, tingkuyon nagdul ka, ingna pakadakuha, putok ka o tawhana. Ana mga tihi, agoy. Ingon diri sa city, kay sa hilom, nagkwinta siya pagkaklaroha. Wa ko kakabalo. Iniktalikod mo magani sa hilom, pagtalikod nimo, gichismis na ka, gichismos na ka, gimartis na ka. Mayroon sa tubangan, may soon, perting nindutag Ismail, pero mabalaan lang nimo ang Ismail nga tinulanay o ang Ismail nga hinilaw. O dapat doon na kay kaalam anak sa pagsabot. Doon ay mga Ismail nga tigpakarong ingnon, doon na po Ismail nga dulot sa kasing-kasing, doon na po Ismail kotobras nawong. Matod pa sa akong apuhan kani ato, pila hiniyuman og iring. Masa man ay pahiyom siya, weh, ana ra, o man wala na. Dili dulot sa kasing-kasing. Maumanggani doon ay pulo nga sakit, pero hinay ra nga sinultihan, pero sakit depende sa mensahe. Di ba? Labi nagmaigo ka. Ayaw pakigsalo pagkaon sa taong tihik,
ayaw kahangol sa mga lamiang pagkaon nga iyang gidulot kay sa hilom nagkwinta siya moingon, sige kaon pag-ayo apan dili kinasing-kasing ang iyang pag-agda na naasab ni anak magbantay sa kamayon. Ingon diri sa 8 giingnan pagyuta, isuka mo ang imuang nakaon og mausik lamang ang tanan mong pagday. Mausik, siyempre mayroon, wow, pagkalami ang pagkaon, ayay, pagkaluyo, pagkahuman ni mong kaon, kikwintahan naman ka, ingnan makakatong ako ang nakaon, among silingan, gimitar, pagkadakuan man ay kaon, kusuga kayo, gihurot ang humba, ana. O niya sa oman, ikalibang naman ni mo, imo pa pang isuka, ingon ang bersikulo 8, isuka, may nakabalo na kang daan. Una dinis kalibutan maigsoon, mao na ikaduha, nga to ang ibutan sa tong kasing-kasing, ikatulo kining las, kining kaulag. Mauni bugat sa pamilya, sa bana, sa asawa, sa mga estudyante nga dili kahuman mo prangkata, kaulag, kailigon, love at first sight. Si mamang si papa taas kay pangandoy, nag-uyab-uyab diri, nag-uyab-uyab dito, maopay magsigig pangayo og budget to ara dito naglakwat sa unang mga papag, mga mama, hala monitora ang inyong mga anak kung mag-eskwela na sa syudad, adlaw sa tanang adlaw wala mo kakita sa ila. Every week, every sitwasyon dapat atong obligasyon ang pag-monitor sa atong mga anak. Ako ning iriwain, usa ka ginikanan nga nag-eskwela kaniadto sa eskwelahan, ipa-eskwela sa amahan. Sige pangayo ang usa ka babae nga taga Mabinay, laruhon ako ni kay taga Mabinay pero asa dapitas Mabinay, dili nako i-mention ang ngalan. Nadakpan sa pulis diya sa Bais alas 2 sa kadlawon kay naniid siyang anak nga gidulgan sa uyab, nasakpan pauli sa balay, gipaundang kay nanabdos man. Igsoon dili madala pangandoy sa imong kinabuhi kung ang kaulang mo'y maghari ninyo. Ang las sa tawo, unsa may napildihan ni Samson, unsa may napildihan unta ni Jose ni atong pagtingtal sa asawa ni Potifar. Siging gaikyas si Jose, bahalag ingnon siyang bayo, bahalag unsa. Kay once again, usa nga mahimo nimo nga sala ang kaulag, kas aragod ka masipyat. Wa na gyud kay angay ato bangas Ginoo. Hello. Daghang mga pamilya nga gitawag og broken family tungod niini kaulag las. Mga pastor mangamang, mga pastor mangrip, nagkagulkol sa bilangguan. Ano man, guilty man. Kung ikaw mulaban sa sala, apil sa kagsala. Kung sintider ka, kung mudapi ka maigsoon sa sala, ato bangas Ginoo, apil sa kasasala. Dapat kung sala, sala. Mabay mo angkon lamang kang sala, kaysa mo dipinsa ka sa imong pamilya nga sad-an, kay apil sab ka mo atubang ngadto sukmanan. Ang Biblia mo igsuon dili na siya unfair. Ang desisyon sa Dios dili unfair, kun dili naasa hostesya. Kung unsay nabuhat nimo, mao ginay ihukom sa atong Ginoo. Pero dinis kalibutan, bisag wala ka nagbuhat, apan butang-butangan ka kana ikaguol na sa Ginoo. Kung pamatud-an kang wa kang magbuhat. Pero kung nagbuhat ka, maor na problema. Ikatulo, last kaulag. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 5. Mao man ni lisod
sa mga tao, bisag na apay pamilya, bisag na ay asawa na ay bana. Lisod man ang tao nga monitoron kaysa hayupan. Inaman ay buoting tao, labi ng kanang kaulag mo'y maghari. Mangita man na, maglikwat sa man na maigsoon. Ingon dire maigsoon sa unang Tesalonika, Tesalonika Kapitulo 4. Ingon dire maigsoon sa Tesalonika, una nga ato yun nga ibutang sa atong kasing-kasing ang mga mensahe sa Dios aron kita, ikaw ug ako magiyahan. Ingon dire sa Kapitulo 4 versikulo 5. Taas pa ni atong diskusyon mga igsoon, kining pito ka mga angay natong ibutang sa atong una-una o kasing-kasing mga kaigsoon. Ingon diri sa 5, og dili inaghat sa kaula. O sa laman ang inaghat, igat-igat, inaghat ba? Ingon ang 5, og dili inaghat sa kaulag, sama sa gibuhat sa mga tao nga wala magtuo sa Dios. Kasagaran nga maghimo ani katong wala motuo sa Dios. Ang problema kung ikaw nagtuo sa Dios o Kristohanon ba, mas grabe ang sala ato bangas Ginoo. Kay sala man ang tinuyoan higala. Alang-alang mo ingon ka, natintal manggo ko pastor. Nadalakos imong imot, nadalakos ako ang tawhanong emosyon. Likay sipat pahawa sama ni Jose. Aron dili ka madalas imong emosyon. Hello. Palayo sa sala. Kay mahitabo na mga igsoon. Ingon diri sa 6, ingon diri busa ayaw ninyo panamastamasi o yataki ang katungod sa inyong isikataw bahi ni ining mga butanga. Gipahimangnuan na mo kamo kaniadto nga ang magbuhat niini silutan gayud sa Ginoo. Kinsa imo silo? Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora, dili simbahan. Ang kaulag mga kaigsunan, ang kailigon sa unod. Ikatulo na mga igsoon nga atong gidiskas. Ikaupat, unsa nang ikaupat. Pero ato pa nagdugangan mga igsoon. Ingon ang Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. Usa tamo adto sa ikaupat kining garbo. Anir pang garbo mga igsoon. Pepe, wag yun naglisura bisan sa mga Kristohanon. Hello. Ingon ang Galacia. Ato ni basahon ang Galacia be. Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. Ingon ang Galacia mga kaigsuonan. Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. Tanawa ra gud diri mga igsoon. Kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang inyong tinguha sa lawasnong kaibog na, di ba? Kanang kaulag, di ba? Lawas nun man ang kaibog, inikahuman ni mong human. Kung unsa inyong gibuhat ninyong duha, mahuwasan na mong duha, pagkabugata sa pamilya. Unya, magdanag na bagyo na. Kaya mo ingon na po na, sunod na po ha. Wala bitaw si Mari, wala bitaw si Pare. Wala bitaw si sister, wala bitaw si brother, ato-ato ran niya. Na perting pagka humana. Kumusta man ang imong kinabuhi ato bangas Ginoo? Sure ka nga dalipay ang Dios? Kung dili magani malipay ang Dios, kung dili magani malipay ang imong pamilya, ang imong bana, ang imong asawa, ang imong isikataw sa imong gibuhat sa kaulag-ulag, unsa pa kaha ang Dios? Hello. Imuhang gibulingan ang imong pagkatao, imuhang gihugawan ang imong pagkatao, atubangan sa mga tao, labaw sa tanan, atubangan sa atong Ginoo. Pwede mo matang magkatago, pila ka panahon, pero moabot ang yung panahon
Unsa giingon dire? Oh, kining ang akong isulti kaninyo, pahariha ang espiritu. Sa to pa wala naghari ang espiritu sa usa ka tawo nini. Kay naara may kaulang. Mag-ibog-ibog raman. Kay kung harian kas espiritu, ang imong kasing-kasing, ang imong una-una nakasintro diha sa mga mensahe sa atong Ginoo. Wala nakasintro diha sa mensahe sa mga tawo o kaulang. Kailibgon sa kalibutan. Sunod ani kaning garbo. Mao ni angayan natong ibutan sa atong huna-una mga higala. Tanawa ra kun balik kos 16. Kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha. Kini magong tinguha sa tawo kung tumanon gini, mao ni mududnot sa atong kapobrehon. Mao ni munudnod nga nung sigitang ka problema. Mao ni munudnod nga tong nabalaka ta. Kay nagtuman mata. Hello. Wala ba ta mutuman ni supat matas balaod sa Ginoo labaw diha sa espiritu sa atong Dios. Kaibog supat. Ningon niyo. Kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang nagtinguha sa lawas ng kaibog supak sa tinguha sa espiritu. Di ba klaro kaayo? Klaro kayo ang Biblia, maigsoon nga ang nagtinguha sa lawas ng kaibog supak diha sa pagtinguha diha sa espirituhanon nga bahin. Wow. Unsa may nainganyohan o napapahawa silang iba og ni Adan, di ba tinguha sa usa ka babae nga si iba nga sa iyang una-una niingon siya, mahimo makuan ni manggialamon ay paglantaw niya ay kanindota. Muna paglantaw nimo, pagbantay sa matag nilantawan nimo, maibog na gani ka, halas sibat. Kaya imo nang buhaton, tinuyo na gunang pagkasala. Amen ba? Nabuhat ba ni Jose? Ni Joseph? Pag kana bitaw nga pagpanamastamas sa panahon nga wala iyang bana. Wala uy. Wala man ka pugos ang asawa, di nangitag pamaagi nga mapasangin lang yun si Joseph. Onya, kadili man tinuod, pasangil man gud to. Nga gilugos ko nuhay ni Joseph iyang asawa, pag abot sa bana nga si Potiphar, nalagot si Potiphar atong panahon na ngadto ni Joseph, ngano gibilanggo gid siya. Pero di atong panahon na naabli si Potiphar atong panahon na nahimo na hinong gobernador si Joseph. Kay ang Dios dili man gyud siya mosugot nga ang mga taong nagtinud-anay nga nangalagad si Ginoo kanunay rang daog-daogon sa katilingban, kanunay rang giyatakan sa mga taong way kinaadman dias Ginoo. Puro ra pasigarbo, puro ra yaw-yaw. Wala makinabuhi sumala sa mensahe nga maangkon nga Kristohanon. Unya mga garboso rang dagko. Ikaupat, ray garbo. Panultihon kapitulo 13 versikulo 9 ngadto sa 10. Ikaupat egsoon nga ibutan sa atong una-una kining garbo. Wa gutay angay may so pasigarbo ta. Maunay mo dala sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mahimo gitang maluya. Dili mata pa istorya, labi nagmaigo tas mensahe. Mamuligi mata may son kana garbo maguna sa tawo. Kung dili na itong nakwaon, magpabilin na kitang uyamot. Ano man, ang mga alagad sa Diyos nagtugan sa kamatuoran. Dili na mo gibalik, maglagot mo na mo, mahiubos mo na mo, og unsay among gisulti diri, og naas Biblia, amo gining ipaabot sa katibok katilingban. Among trabaho, ang among giobliga, ang pagwali nga dili pinaspasan, pagwali nga walay kulang, pagwali nga naas Biblia, nga dili namo dugangan, dili sab namo ni kuhaan. Inaa diri tanan igsoon.
Unsay gingon sa ikaupat, pride kining garbo. Fried chicken ba maison? Ingon ang kapitulo 3 sa panultihon. Kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa asaman. Yes. Ingon dire. Bersikulo Kapitulo 13 bersikulo 9 ngadto sa 10. Ingon diri, ang matarong sama sa kahayag nga budanag pag-ayo, apan ang dautan sama sa suga nga palungon. Di ba? Ang dautan mga igsoon sama sa suga nga palong, apan ang matarong magsiga kanunay. Ingon ang 10, ang garbo. Wow. Dinhi na sa 10. Pride. Ang garbo. Unsay mahitabo sa garbo? Tanawa ra gud. Ang garbo walay laing sangputanan kundili kasamok. Siyempre masamok mangyud ka. Kanang taong garbuso, sultiin na, di ba dili na maminaw. Magsigir nagyaba-yaba. Ako maigsoon even sa ako nga wife nas laing nasod kung unsay suggestion basta makaayo nga nung musupak magud ko. Makaayo man. Makatabang man. Gawas og sa ako nga paminaw dili sa makatabang aw barugan ako ang kamaturan. Pero kung nagbase dihas bala ang kasulatan, why not dili ko patudlo even sa atong pagwali. Magpakurik ta og siyon. Ang tinuod nga dunay kaalam magpakurik kun kana kurik. Hello. Mao nga ikaw ug ako muusisa sa insakto. Maminaw ka sa side to side. Dapat dili ka magdali-dali og desisyon aron sa panahon sa imong pagdesisyon klarong-klaro. Mao magani niingon ang panultihon, tun-i pag-ayo ang inyong trabaho kay sigurado gyud mo nga mulampos niini. Unsa day ang garbo? Pride number 4. Wow. Ikaupat kining katapol kaning islat. Ikalima day may son kaning idolize. Unsa man ang idolize may son? Oo, ako na sa ning basahon. Bersikulo 10. Ang garbo walay laing samputanan kundili kasamok, busa maayo ang pagpakitambag. Wow, tan-awar ng garbo dili na magpakitambag. Moingon man siya ra gimutambag nako. Wa man gaani nay nahot. Pastor man ang way klaro. Oh, di ba? Di man na maminaw. Garbo man naghari anak. Di man gyud mo ngayo pasaylo gani. Bisag nakasala pa na, dili na ngay pasaylo mo ingon na ay. Ano mangayo mako pasaylo wa mako sala, di gina mo ang kong sala. Garbo. Di sab na patambag. Biblia nagsulti maigsoon ang taong garboso dili na muminaw istorya, di na patambag, di na maminaw nimo. Hala pasagday. Pasagday. Oh, ay kalipay di man kaha patambag. Ako maigsoon di patambag ay pasagday. Kaya mo nang tambag-tambag mo da nagmana pareha binaghubog. Sulay tambag-tambag di ba? Bugara sab na pasagday na diha di ba makatulo ra nagiyaha. Di ba tahubog? Unang kanang bino maigsoon makadaot tas una-una utok sa tao. Unya tuyuan pa sa tao ako maigsoon dinhi sa social media even sa FM radio mo prangkata kay dili na maayo. Makakubag relasyon sa imong silingan, makagubag relasyon sa imong sigatok, mahubog na ka. Di nakakaila sa imong parente, di nakakaila sa imong silingan, siga nakakaayo, mura nakagsikinsa. Pero di gani kainom maigsoon hilom pas tanang hilom. O na tinuod. Ingon diri mga kaisunan, ang garbo walay laing samputanan kundili kasamok. Siyempre kasamok di na manay maminag tambag. Busa maayo unsay maayo ang pagpakitambag. Maunang ikaw ug ako tanan nimong desisyon pagpakitambag sa insakto pong mutambag, ayaw po pag-ato sa mga maot nga tao nga dili mo hatod og maayong tambag nimo. Kung na kay kakontra karon, ingno po, ay, patyan ay. Karon mahuman na, di ba ka?
gahaling kahinuon o kalagot kay imo mapong sundulan. Pagpili pong magtatambag nga insakto pong magtatambag, dili kay magtatambag nga duot nimo tewas. Unsa nini maison kining katapol eslat. Katapol, katasplokan kaning kahadlokan maison na nabilong nas katapol. Ingon diri maison. Panultihon kapitulo 12 bersikulo 24. Kining katapulan mga kaisonan. Kaning tapulan maison mo na ilisod sa tao. Unang sa Pilipino maison, dutay ko kaayong mga kugihan. Dutay ra naka-adapt. Daghang kaayong mga kinaiya sa Pilipino, mga reklamador. Laihan nagsigirag, enjoy, jaming-jaming. Hantod ang pamilya magsakripisyo. Ikaw ug ako kung mupundar kag pamilya igsuon, imo man gunang obligasyon. Ayaw na guna-una nga ang imong silingan mo ibubuhi sa imong mga anak. Even sa atong mga sitwasyon, usa ganit mo sulod punta dias kami niyoon, tinuod gyud na ison mo prangka ta. Kung usa ta mo sulod sa kamiyon, dapat imo nang gipangandaman kung kaya ba nimong ibuhi sa imong asawa, kaya ba nimong ibuhi sa imong mga anak. Kamurang duha manag-uyab na kahibalo sa inyong sitwasyon. Kay dagko natang na nag-abot. Walay labot pa nga kaisunan ang imuhang pamilya. Unta niya ng problemaha. Pero maapil siya. E kung magkagubot mga igsuon, wala na. Ingon din mga kaisunan sa Panultihon Kapitulo 12. Focus tas Panultihon. Kapitulo 12, versikulo 24. Ang atong oras karon mga igsuon, alas 6:18 na. Ingon ang Panultihon Kapitulo 12. Usa ni kabugat o pinaka-importanteng buhaton sa tao, kining ito kaklase nga sala. Sa proseso sa tao, dinis kalibutan, kung dili ka makalikay, ini bisag usa, dili yun mahimuot ang Ginoo nato ikson. Tingali ang tao ray mahimuot, pero ang Dios dili mahimuot. Kay iya yuning balaod, aron ikaw ug ako magiyahan diha sa iyang mga mensahe. Ingon dire sa 12, kapitulo 12, versikulo 24. Ingon dire, ang pagkugi makahimong gamhanan sa tao. Wow, di ba klaro? Kumusta man ang kaatbang sa kakugihan? Di ba tapulan? Makapadato, makakwartahan ang tapulan, dili. Di ba ang atong gibasa, ang ikaduha maisuon, ang ikatulo, ang ikaduha kining kakusog nga mukaon. Kasagaran mga tapulan, kusog ra ba kay mukaon, mag-atang ras kaldero. Pero ang magkugihan, magsigin taw kapasmo, hantod mag-ulcer. Dili man na maghuna-una kaon, makahuna-una kaon, gutom man naman ay. Pero waan na, pero dili sab na mao. Magkasakit mata na sister, brother. Kung sa panahon sa pamahaw, mamahaw mo, mangani diri maison usahay, gutom ako alas 12 na. Ang mga piko, muna gutom sa itong mahimo uban ang tabang sa Ginoo ko kita. Trabaho, wala to live and right. Basta na ay oras mo nang sa akong oras. Wa ko ng panahon nga maglingkod, maghinambit ko. Maunay klaro, layo ra ng 5 ka minuto. Kung ang tao ay tuyo na ko nga isakto, mo exit lang yun ko, mangita ko kong trabaho. Pero doon na sa ituyo, dapat doon ay tuyo, istorya ko dayon. Wala ko maanan maigsuon og atos mga silingan og uban pang mga ulo istorya nga walay kahimuan. Kausik-usik nas oras, hangtod mo abutan nas ka. Istoryang dili na mao, kahodya ka, panaway na, wala. May pay imo nang itrabaho, may pay ato nang itrabaho sa atong baol kung naatas kabukiran. Itanom na ato nagsaging, itanom na ato naglubi, itanom na ato nagamote, guon sa padiyas atong baol. Wow! Di ba ang makakita? Mapawaw! Ang atong kinabuhi din sa kalibutan, gihatagan mo tagagawa sa tanawan ng mga taong kugihan. Makita man nimo ng mga taong kugihan sa luyo sa panimalay na puno ginagtanom.
dili na ko na ikahatag sa uban. O doon na po'y uban nga sama ni ini, mabalaan na yun ang taong kugihan. Limpyo ang balay, bahig ang balay. Wow, palibot, limpyo, daghang tanom, dili makakita kag sagbot-sagbot, limpyo. Pero tapulan, mura na lamang basurahan. Nagrambol ng pakaw, nagrambol ng mga iti, ug unsa pa diya, hasta lamisa, daghang iti. Kung mahimo ng pagkaon, naapay iti, tungod sa katapulan. Kinsa may satan? Kanang uban, imong silingan, si sister, si brother, nga imuhaman ang panimalay. Hello, tanawar God, ingon ang 26. Ingon ang 26 may igsoon, panultihon, kapitulo 12, versikulo 24. Ingon dire, ang pagkakugi, ang pagkugi makahimong gamhanan sa tao, apan ang katapol makahimo niyang ulipon. Unsa day resulta sa pagkatapulan? Mahimo siyang ulipon, wa man say nahimo. Di magsige pagkaulipon. Tapulan man siya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Ezekiel Caldo. Nagwa sa ato nga programa karon, maayong buntag kanimo diya Brother Ezekiel Caldo. O sa tanan nga mga Caldo family Diaz na Monbon, maayong hapon kaninyong tanan. O sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Cadelenia, nagwaskikan sa Saudi Arabia, maison. Maunay mo hatod nato mga kaigsunan o kaalaot kining katapulan. Kay ultimo gani pagpanilig sa abuhan, paglimpyo, lamaw ng paghugas sa plato, maigsoon kay siyempre kada adlaw man na mauna say kalihukan sa kada adlaw yun na paghugas, paglungag, panilig, dili yun na mahitabo mga igsoon nga imo na siyang walaon sa imuhang obligasyon diha sa pamilya, kauban yun na. Be, mangutahan ako karon, kanang imong break, ayaw labi, unya maligo ka, o sabay mahitabo nimo, maglakaw-lakaw, di ba, mahimo ka, manimaho kang panos, makaingon ang makapanimaho, kung sa matong tawanan, nangihi, matingali to, kano man sa pagkatapulan, mahimo kang ulipon, tanawa ng mga kugihan, pero dili ko pasobrahan. Ato kung hatagan o panahon ang Ginoo. Kaya mo yung kugihan ko kay pastor, eti na kung kugihan na. Taon niya kay ang Ginoo kugihan man. Siya may nagbuhat sa langit o gayuta, naghatag masig ko sa kaadlaw panahon para paggahin. May insulto po nato ang Dios. Ingon diri maison sa ikanom kaning grade. Unsa man ning grade? Kahako. Unsa man ang hakong maison? Kasagaran na bang hakog kanang mga tapulan. Pero kanang mga kugihan, dili na. Gipanumbaling maigsoon ka na ilang kakugi. Malipay pa na sila makahatag silang isikataho. Wow. Kung maunay kinaiya sa tao sa tibo kalibutan, kanang dili kadalo, baka ninuta. Lakan sila tang maigsoon sa laing nasod. Bisa kung saon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Larry Rubite sa tanang mga Rubite family. Labi na sa kinabuhi ni Brother Larry. Kining pito ka mga gikinahanglan sa tao dinis kalibutan karon. Maunay mo giyan nato maison. Kining gitawag deadly sins. What are the 7 deadly sins? Dili tong deadly weapon mga isoon. Ayaw na. Kaya naapo tayo balawon anas gobyerno maigsoon. Kining deadly sins kay naamata sa kinabuhi sa pagkakristohanon atubangan sa atong Ginoo. Efeso kapitulo 5:5, kining pagkahakog. Unang atong bantayan maigsoon kining pagkahakog, ayaw po nagpalabiin ang atong pagkahakog. Engon ang Efeso, timan ikini nga walay tao nga sa lawayon, laway o hakog. Ang kasagaran ra ba yung sa lawayon kining hakog? Laway. Nganong matawag masig laway, pastor? Dili magani na kapanilig silang balay. Hello, bato-bato sa langit. Labaw sa simbahan, mura nagbasurahan. Sa atong kinabuhi, may sundili na nato na ihatag sa uban. Sa inyong ubos nga laga, dili ko nang winta ha.
all around, bisan asa, manilhig, manlaba, mangluto, maglungag, tanan. Ang akong trabaho, akong gi-enjoy. Bisan asa ta, mahitmutang. At tumatas eskulan, sa opisina man, sa karsada man. I-enjoy ang kinabuhi. Ang tinuod, nga dunay kaalam gikas Ginoo, ma-enjoy sa tanang trabaho. Ikaw ug ako nagkinahanglan kanunay sa Ginoo. Ay ang kahakog naa ang katapon niya. Ingon diri atong basahon bersikulo 5 sa Epeso kapitulo 5 igsoon. Ngadto sa 6 ato ning dugangan ngadto sa 6. Timan ikini walay tawo nga salawayon. Dapat dili ta salawayon eh. Timan ikini nga walay tawo nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios. Ayay. Kining matanga sa kalayhukan usa ni sa kapamaagi sa pagsimba sa Dios-Dios. Kanang imong katapol sama ka nagsimba sa usa ka Dios-Dios. Kanang imong pagka dili mo trabaho, Dios-Dios na nimo. Under control ka sa imong pagkatapulan. Under control ka sa imong pagkahugawan. Under ka control sa imong pagkatao nga dili haom Dios Ginoo. That is Dios-Dios. Kanang mga butang nimo, Dios-Dios yapuna kun mo nay paharion nimo. Kanang imong batasan nga dili mao, Dios-Dios yapuna. Amen ba? Tanaw ra ko diri o. Tingman ikini nga walay tawo. O, nga salawayon, laway o hakog, kay ang kahakog dalo ba? Irok kahakog usa ka paagi sa pagsimba sa Dios-Dios nga makaambit nga makaambit sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Ingon ang 6, ayaw kamo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa pulong nga binuang kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios og pagsupil kaniya. Unsay mahitabo? Sa tao nga sama niini musupil sa Dios. Last nga mga bersikulo kining rat. Kanibang kalagot kapungot pa maigsoon. Ikapito nga atong gihatagan og pagtulunan karon kining kalagot kayugot. Ingon ang Salmo kapitulo 37 bersikulo 1 ngadto sa 2. Manghinaot ko nga ano na tay mapupo nga may pagtulunan ni ining matahom nga kabuntagon nga gihatag sa atong Ginoo. Kay dinis kalibutan nagkinahanglan gyud ang kahibalo sa pulong sa Dios Kristo. Unsay ikapito kining kapungot, that is rat. Ingon diri maison dili ratong rabbit maison. Ingon diri maison sa mga Salmo kapitulo 37 bersikulo 1 ngadto sa 2. 37. Ingon sa 37 bersikulo 1 ngadto sa 2. Ingon ang mensahe, ayaw kalagot tungod sa mga taong daotan. Anong maglagot makamaigsoon? Ayaw kalagot, pasagdain na sila eh. Kung maglagot ka, pareha po kanilang daotan. Maayo man katang tawo, Kristohanon mata, ang atong gibuhat, nahilipay man ang Ginoo, di magkinabuhit ang padayon sama sa atong gibuhat nga makalipay tas atong isikataw labaw sa tan makalipay tas atong Ginoo. E maglagot ta maison sa taong daotan, maapil mo manggani maison sa mga chismoso, moapil po ka, mobalos po ka pang chismis, pareha namang mga chismosa, kung babae, kung lalaki, chismoso, parehar na, maoran na, bisa kung saon man na maison bali-bali. Ningon diri ayaw kalagot tungod sa mga taong daotan.
og ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan na ayaw suhid sa kanang kasina mingson mo suhid mo manganing masina kas imuhang isikataw makapalit og sakyanan, makapalit helicopter, makapalit og chapel, papalit sab ka makapalit tingali ka maigsoon ka Disyembre na katong mga dulaan maigsoon nga helicopter, mga Mercedes-Benz daghan guys tindahan tag 200 ra sulod plastic kapila na maigsoon. Ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan nya mo sa mubuhat ko tay kasaypanan maigsoon ngisiina na ka musuhi na ka ingon ang Dios las nga mga bersikulo kay malawo sila sama sa balili og malaya sila sama sa mga tanom. Unsay mahitabo sa mga tao niini? Malawo sila, malaya sila sama sa balili. Mao nay resulta. Bona dili nato na suhiron igsoon. Ano musuhin mata? Kay malawo sila sama sa balili ug malaya sila sama sa mga tanom. Nabay tanom nga bulungtan. Maingon po ta may iso ka na day kahoy pastor. Nilot niya bulungtan na. Nga bisag hungay may isoon mo abot mo ginang panahon sa pila ka tuig. Mawala magyunas kalibutan. Napabay hungay diri sa kabukiran nga wala naman. Muna salamat sa Ginoo manghinaot ko. Ano na tayo nakatunan nining matahom nagkabuntagon. Sa samang takna, sa samang higayon ug mga adlaw, o sa matang adlaw maigsuon karon, apit sa dos maigsuonan sa November. Nalimot ko kaigsuon kay haliti manggod karon. Aw niya namakoy klase every Saturday sa eskwelahan makaigsuonan. Naimbil ka maigsuon mobalik na mataman dito Saturday. Kaya ang Dios may nagpaangay niini sa trabaho magibalik ko kaniadto sa ato ang trabaho sa akong posisyon nga akong nalikdan. Ana ko na igsuon. Ang atong buhaton maayo gyud tag relasyon sa atong isip ka tao. Maayo tayong relasyon sa atong gitrabahoan. Maayo tayong relasyon labaw sa tanan sa atong Ginoo. Siya na imo paangay. Pasagdai ang mga sakit ng mga pulong sa imo sikataw. Ayaw nag-idip-dip. Ayaw gastuhang imuhang huna-una. Ayaw gastuha ang imong kasing-kasing, malinaw ang kasing-kasing. Gastuhay noon ang imong kasing-kasing unanog sa labutan sa presensya o pagkamayo sa atong Ginoo. Inyong ukos nga lagat, kanunay nagdasig sa matag usa. Kanunay naghatod og mga mensahe, dili mensahe sa tao, kun dili mensahe sa atong Ginoo. Mag-ambot ang mga ison. Mag-abot ang mga ison. Atong oras karon taas naman alas 6:34 na sa kabuntagon. Sa samang takna, sa samang higayon ug mga adlaw Sunday mga ison. Happy Saturday today. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato kang kinabuhi. Labing kamahanan og silimbahon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban ug pagbantay sa matag usa namo kang kinabuhi. O salamat o Diyos sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3 dinhi sa Sitio Balog Barangay sa Tuninyo, Tanay City, Negros Oriental. O sa tanan karon nga nagwas sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, labi na sa laing mga nasod o Diyos sa tanan nga mga OFW, ikaw amping o magatipig silang kinabuhi. Nining matahong nga kabuntagon o Diyos, salamat sa pabor kay gayunan nga maghatag ka namo. Walay lain namong ipasalamatan ini. Walay lain namong ipasidunggan. Walay lain namong ituboy ang imong pagkamay o pagkabuotan nga Dios. Salamat Amahan. Intag na udapit sa kabuntagon nga imong ihatag ka namo. Nagawas nun na usab kami manglihok-lihok ni mga adlaw karon uban ang imong tabang. Giyahay ang matag usa nga din ang imong mga pulog mga mensahe. Buhaton ka namo og kabaguhan kausaban sa dagan sa mga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat o Diyos sa pinasay nga kaalam ikan kanimo
ug ako kini gipaambit sa tibok kalibutan aron ang matagusa kanamo mahimong mainandamon ug kami magyaan ya sa imong mga pulong pinaagi sa balang kasulatan Ama. Lord, ako mga pag-ampo anak kanimo sa mga katawhan karon nga nasilang panimalay kung aduna man sila mga problema doon naman sila mga balatian ikapa o Diyos ay ang pisikal nga bahin ikan silang lapalapa nato kayo sa pinagkaalim pulo ug akong hingilan pinagisimong autoridad ang tanang matang sa balatian mugawas kini pinagisimong gahom pinagi o Diyos sa imong hamiling ng nga dugo in mighty name of Jesus Christ of Nazareth by the blood of Jesus Christ of Nazareth by the power of Jesus Christ of Nazareth all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa milagro kaayuhan magabot sa matagusan adaogan kasiguruhan kabaguhan kausaban ug among kinabuhi adunay kausaban samtang kami nagpanginabuhi pa dinhi sa kalibutan Ama. Salamat o Diyos nga din ang imong mga mensahe mo hatod ka namong kabaguhan ang imong mga pulong o Diyos mahimo namong gabayan sa among pagkinabuhi dinhi sa nawong sa kalibutan kami. Ako mga pag-apo usab sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao labaw sa tanan sa nagapaambit ini. Lord, I declare blessing sa matagusa. Ado na sila mga panginahanglan sila tasatag sa mga pamilya. Sa ilang mga pagpanarabaho man, mga negosyo man, mga pagpanamot, pananom o mga pagpamuhi, mga pagpanikamot dinis kabukiran Ama. O mga pagpanarabaho sa nagkalain-lain mga factory o Diyos. Mga OFW na naakaroon sa laing mga nasod. Ang pingi ang ilang kinabuhi o tipigi kanunay diya sa kong pagkamaayo Ama. Salamat o Diyos, walay hunong ang akong pagpasalamat na kanimo sa kong kapikas kinabuhi nga nasa Saudi Arabia Lord. Ay mo siya giampingan kanunay, mo siya gatagan o maayong paglawas sa tanang panahon. Sa among station manager, Pastor Gideon Candelario nga nasa sitio Kalugtugan, Barangay Sirrinia, Malabuyo, uban siyang pamilya, uban siyang asawa mga anak, nabaw sa tanan sa among General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol, uban ni Ma'am Aisa Makasaol, ang mga uban silang doon sa tanan nga mga DJ sa SFA, sa tanan ni mong mga alaga. Lord, ako mga pag-ampo, mga kanimo, na kami magkatron o magkinabuhi, sumala sa imong mga pulong mga mensahe mo. Aron kami aduna insaktong direksyon samtang kami nagpaabot sa imong pagpadaya. Salamat o Diyos, intak na udapit sa kabuntagon ng imong hatag. Walay hunong, uway puas ang akong pagpasalamat. Kanunay kang ituboy ka na mo, kanunay kang ibayaw, na ikaw o Diyos. Nga ngayon pagtakos simbahon sa tibok namong kinabuhi. Pinagi lamang sa ibong bugtong anak personal na nga manluluwas. Ang tanan magingon, Amen o Amen. Salamat gid sa Ginoo sa inyong pakikuban. Ang atong oras maigsoon, alas 6:39 na sa kabuntagon. Manghinaot ko nga aduna tay maayong makuha kapag tulunan. Kung ato ni paningkamutan, na atong pakinabuhi samtang buhi pata dinis kalibutan. Time will come, ang matagusa ka nato, ang atong hinulaman nga gininhawa, mabot yun ang panahon tunay kinutbanan. Samtang buhi pata, atong buhaton ang maayo, labaw sa tanan nga tao sa kalibutan. Kay bauna ikalipay sa atong Ginoo, kay ikaw o ako, adunay may relasyon sa imong isiga tao, labaw sa tanan may relasyon ato bangan sa atong Ginoo. Inyong upos nga lagad manamilit na inyong mga tatnaan. Sa ngalan sa labing halagdod nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan mo sa atong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaol. Ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon sa FM Radio sa 95.3 ikan sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Arrieta. Inyong ubos nga lagad, Pastor Sapre Candelario, manamilit sa Panginoon, ang grasya sa Dios o ang pag-ingambit, makauban sa tanang mga balaan, ikan oras saha, alas 6:40 sa sayong kabuntagon, mayong pagpangapi, mayong pagpamahaw, mayong pagsikay-sikay, niining adlaw nga Sabado, Pitsado sa Nobyembre, ang Ginoong magapanalangin o mag-amping sa matagusan, kamakinabuhi, labaw sa matagusan ako ng mga pamilya. God bless everyone. Sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta o mang anawa sa atong programa.